Bihag. Inusok si Inday, ngadto ko na nanadagan dahil manok ka. Inibuok sa sadi. Mo gid akong gusto dong. Ano bang mag-uli ba magkuhan? Ano gusto ko na dagang gamol ko na ni. Kuha man ni. Ako tani bagay oy. Gamit kayo. Boy ano na to diri ba? Oo, lagi. Basta wala malabot na. Daghan gyud pa kayo. Wa na gani ano kagamay. Dali kadag ko. Igot ka nag ulian, igot ka nag mga 4 ka buok 5. Ihaw dayon ang kuan. Ihaw dayon ang duha. Buok. Oh. Ito kay diferensya rin ko na sa mga tukas palingki. Nindot kayo sabaw, tangat na mong kinahanglan. Buyas dahonan ang gusto ni mo. Gapon ang mahal man to ting kaon. Ha? May sabaw ko rato. Oh. All I ask, a little feeling when you're done. Why am I still alone? I've got without a home. Little love is all I ask, and that is all. Don't wanna spread my wings, but I just can't fly. Oh, tukong sa mana deh? Ay, operate ka dia.